Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Wa na pud, mama. Ha? Doon na ka isulti unta ganiha. Pero hilak lang ang munyika. Oh, wa day ka malimot? Dugay man limot, Mateo. Mateo, gusto ko nga adto ta sa amo mo puyo. Ha? Mateo, sabtak ko. Gusto ko mulikay na ni Anton. Dili ko gustong maamong ka lang tungod sa imong paglaban namo ni Barbie. Please, sabtak ko. Luoy, Mateo ni mo, Sara. Dili ko gusto mag-away mo sa imong brad, Anton. Naamong ka na sa akong kahimtang. Busa gusto na ako nga ako mismo mo'y manalipod ni mo, Mateo. Kung adto ka po yung inyo, kuyog ko. Ganahan ka? Ganahan, Jud. Kay gusto man ko bantay mo nika. Pero di suko na ko imong papa. Wa masuko si Papa ni mo, Mateo. Pero nagduda lang siya sa imong pagkatao. Tungod kay abno ko. Dili na tinuod, di ba? Di, oy. Dili man di ay. Nganong makuol man ka. Basta, ayuha lang yun pagtubag si Papa. Unya, tahod yun niya. Uban ko ninyo, Monica. Kung ganahan ka. Adlok man ko, oy. Ano lang to, Sarah? Bantayan lagi na ko, Monica. Apil pud ka. Magsige magugsamok ang imong brad Anton, Good. Ako lang ang ibrad na kong Anton. Hindi na. Ano lang to din ni Sarah. Hadlo ko papa ni mo. Ayaw halaghang niyo ang imong brad Anton. Dili ko gusto nga doon ay madapatan ninyong duha. May nanawag ni mo, oh. Yan na ako tubagon ay. Tiwas ako kaon. Susiha o na kitsa ni nanawag. Tingalig negosyo na. Tingalig doon ay magkinahanglan sa inyong kanta. Kadiyot. Uy, si mama man nanawag. Tubag ka. Unya na lang, uy. Tiwas ta kaon. Nganong imo man ang gi-off? Nanluod pa ko niya. Di pa ko gusto magigsulti niya. Wa ko tubagan ni Anton. Sa may angay na ko buhaton. Nagkasabot ko sa gibati ni Anton. Nasabot na ko nga bibukal gyud ang pagbati sa usa ka amahan sa balatian ni Anton. Ang iyarang anak ang iyang gikinahanglan, ma. Hangtod ka, Sarah. Mitoo ka niya, ma. Tuwa na siya magtulganan sa maong babae. Unya ako paghihapon ang iyang gihuna-huna. Nakaila ko sa akong anak, Sarah. Naibaw ko, ikaw paghihapon ang kanunay niyang gihandom. Dili na ko motuo, ma. Nagtuo ka di ay nga mituo ko nga gilangkat mo na sa imong kasing-kasing si Anton. Ma, Bilib ko nimo. Bisan tuod lain ang gipitik sa imong kasing-kasing. Pero gitahod mo ang katungod ni Mateo diha nimo. Labi na gyud sa bata. Proud kaayo ko nga ikaw ang nahimo na kong umagad. gusto na ko kalinaw sa huna-huna, ma. Og ang presensya ni Anton nakasamok nimo, dili ba? Ma, Tabangi kog ampo nga unta dawato ni Anton ang akong offer.
nga dawaton niya nga mamahimong manager sa among branch. Ma? Mateo, doon na kay tuyo? Uwaw ko. Nauwaw ka. Kinsa may imong gikauwawan? Ikaw. Ano bang mauwaw ka man ako? Anak, inyo kong inahan. Andam kong mutabang bisag unsay inyong problema. Mutabang gid ko. Kana kung kaya sa akong power. Powers good? Oo, kung kaya sa akong powers, tabangan ta mo. Pero, maoy huna-hunaan ninyo, nga dili ko si Wonder Woman, ha? Dili ko superhero. Si Brad nako Anton maba. Nga naman si Brad ni mo, Anton. Iya kang gihulga? Wa man. Ay, di man ko hadlok niya. Pero sige siya samok Sara. Ma, di bayak ako gusto balhin puyo ila Sara. Ayaw sugot ma. Ang akong cellphone. Nganong nanawag man ka? Di si Anton. Ako rin tawag nimo. Sige na, bye. Nakasama ko sa imong tawag. Wa man. Gidali man lagi nimo off ang imong cellphone lagi. Sabi gidali, uy. Na-timing lang yun nga. Mao sa paghuman na mag-istorya. Nagselos ka? Kung mangutana, nagsilos na. Wa man ka tay commitments ka. Bitaw. Okay, aron dili magrigor ang imong huna-huna. Prospekto nato nga client, taga Surigao. Magpasyo? Nangayo lang quotation. Ganahan ko biyahe. Pawa sa stress. Stress? Kinsay naka-stress nimo? Ako? Ano kung ikaw good taon? Dali be, manghigda noon ta. Ato ta magsultis ka ma. Sige lagi, siya ilak Sara. Nabala ka bitaw ko. Dili man basa. Wa sa gutma kay di man mo tutoy. Ato ta doktor. Doktor? Oo, doktor. Niadto kung doon ako sakit, dadun dayong ko mama sa doktor. Ato sa dadun doktor ang munika. Kadiyot ha. Ako na siyang haplasan. Tingali gibot na lang listihan. Bantayang bata ha kay magwa ko haplas. Gugos lang na ko munika. Sige. Hinaya ha kay tingali mo sa mo tagilak ha. Diyoy. Dali munika. Gugos papa ha. Laman papa ang akong munika. Lipay munika, kugos papa o. Tuod no? Pinangga sa di kasi mong munyeka, Mateo. Nganong imo mo kung gipatawag din sa imong office ma? Gipatawag ko ikaw aron mangumusta ko sa akong offer. Katong himuon ko nimong manager sa branch? Okay ka na? Sorry ma, dili ko okay. Wa mo sugot ang imong ka-live-in? Mama sa doy. Unsa pa man day tawag nimo ana sa inyong kahimtang? Nga tuwa ka naman magkatulganan sa babae? Ma,
Come on, Anton. Nakaklaro magani si Sarah kinsa tong babayhana. Ako pa kaha nga imong inahan. Ma, Imo lang yung gibaylo si Sarah sa usakat. Wa ko mailhi nga babae. mailhan mo ra siya, ma. Kung ako ra siyang dadun sa ato. No! Unsa? Mientras tuwa pa magpuyo si Sarah sa ato, wa kay dadong babae dito. Bisag kinsa. Kung anay ko din hidad si Amy. Not now. Ma, Niya pa ka nako ang kalagot ni adtong babayhana. Ang iyang kahilabtanon. Labaw sa tanan, ang naghinubra niyang garbo. Si kinsa siya nga moduol kang Sarah o gustong gubon ang pagkatao sa imong manghod atubangan sa amahan ni Sarah. ma, ako laging gibadlong si Amy sa iyong gibuhat. But the damage has been done. Gipasakitan niya pag-ayo si Sarah. O gipunan niya ang pagduda sa amahan ni Sarah bahin sa pagkatao sa imong manghod. Wa siya'y patasan. Ma, magustuhan mo ra si Amy. Nga bang imo siyang gipanalipdan? Naigugma ka man ni atong babayhana? Ma, Tell me straight. Naigugma ka na ni atong Amy? ambot lang. Nakailak ayo ko nimo, Anton. Bagting imong cellphone. Ado na to bagas-gawas. Si Amy ang nanawag. Hello, Amy? Adol ako sa inyong building. Unsa? Ipaila-ila unya ko sa imong inahan. Oh, unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!